tong tanan guys, karon day mo adto na pud ta og hinguog koy hapit na lagi ma limti. Ang papel. Nya may lang unta maoki na. Ako ang lakaw. Bilin iyang kuan oh. Tim bilin diri sa balay. Pato sa tukuanan iyan ni ante. Na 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 na. Bata to na. Eskwela ng tulo. Naglaba-laba ko. Ang lagkaluyan sa Ginoo. Ako kay hasol, kay sigbalik-balik. Na. Tiri na ko gipa ang pirmahan ni kagawad kay siya magpirma atong papel nya thanks God po kay ati kay nagkaudto-udto pug ko kay akong pamasahe iskulang salamat jud kaayo at tanan timongin nagpalit og snack mga bata kay mo adto pug hingo salamat pud kaayo kay na problema ko igor gid pamasahe ang ako ang kuan ya naaday chat si ate nga nagpadala siya sa mga alawan sa bata o hapsak nga rice. Thanks God kaayo Lord. Unta makuan ako hang lakaw. Masaksis na. Kay kalas kay pamasahe. Po igo-igo ra jud. Sa tinuod lang igo-igo na gid kay dito bi agwaan tanan. Di pag hi guys adi. Hi guys. Imo din mama shoot out di kay tan-aw. Okay. Sige na. Shout out guys ako mama guys. Shout out kuno siyang mama guys. Asa ka mo dyan? Nguog. Princess, sabihin ba to? Nag-school man si Princess. Jai. Ha? Jai. Nag-school yapon. Ambot na ba ito ilabalon dito? Unsay man gipalit ko? Ay, kaya gihatag mo yung mamang. Mamang? Jagaan ko pa sa bata. Si Kuko nagpalit og snacks. Hi guys. Karungan na imong kuan bi. Mga pag-umangko ni nako anak ni manghod nako GR. Di yang mama shoot out sa imong mama. Dali. Awanan sa nakaila siya mama. Unsay ngalan sa mama? Ha? Unsay ngalan sa mama? Ha? Ha? Unsay ngalan sa iyong mama? Ilin di, shout out di. Naka-ulit ko sa at mama. Oh. At mama. Na magkatanaw dana kamera. Jai, magdidanawa lagi sa uban. Aman. Jai. Naman sa kuan. Kanahan? Nasi Ami. Ngisi-ngisi sa mo ate, kay vlog sa ta. Timing kayo, si Ekek dagan kayo pasayro. Buyag. Wabi lain konda. Bila. Mayra, kay naipalit sa bahog. A few moments later. Pasayro kay ulat ko sa lipunan kay traktor. Katumbat si Lorna Ulinta ang yung plating sa dami at pasada ko.
Init kay sa nga tanan nagpa-xerox day ko sa lain na pud ko wala na to na kung ano ang katong vlogging. So daghang kay kurentiyaw niya. Salamat jud ko nagpadala si ate sa pangalawan sa mga bata kay mooy akong gigamit sa para open sa video. Mo iyang gikuan na ara. Thanks God kaayo. May lang og kuan na pud ni. Hapit na launaw kay pagluto ani giahap. Ay, Ginoo ko Lord. Yung kay nakagawas na ko, success na kung kan okay na ang video, no? So, makuan ako. Mubalik ko og katapusan. So, salamat yung kayo ni Mon. Ako ya, ate, thanks God nga imuhang pagpadala sa akong mga bata sa allowance. Mao'y ginagamit na ko sa pagkuha sa ATM. Thank you gid kay sa nga tanan kuya. No? Kay kung wala balik na po ko, murag naglabad akong ulo ko ganina, nagtinduga ra ko. Mutong mao gid na kung di jud ta pasagdan ako na una Lord tabangi ko unsaon ko lang sa ni balik na po ko plite na po. So nag-offer siya na wa ba daw magpadala na diya sa gawas. Nakahuna-huna dayon ko. Agi try day na ako okay. So thanks God kay sa nga tanan. Salamat jud kayo ti o kuya sa dako jud kayong tabang giday no na magkuha ng video. So ang katong ipadala ni kuya ganina moy akong gipa-xerox pala nang na ay moy ako ikuan sa savings pa. Thanks God kayo alas 2 na kapin, alas 2:30. Ito na lang po ko maniot to sa kuan siguro balikuan aron dito gawas na kugikan ko sa video. So nagtritso na lang dayon ko pag sakay sa jeep kay naamay jeep niya nangutana ko daan o bigla ang pamasahe kay basig dili na nagkasigo ako ang kwarta kay dito ra ko magkuha sa balingwan ang ipadala ni ate. Salamat po kayo gud no. Pag ganina iyan na po kong kuanan kana ang daghan na po siya requirements ba nagtinduga ra jud ko unang ligide tapos sagdan amo na ko gingon ako na una pa Jesus Christ asa na po balik na po nya nawag na gid ta ako nagkonfront jud ko na Ginoo. Sus nagbalik siya nag-offer siya sa nga wa ba kay gipadala nga naa sa gawas nang kuan ba mga kumpanya bitaw ngalan sa kumpanya nga nagpadala nimo sa gawas nakadumdum nadumduman juday na ko mura ko gitudluan nadumduman akong pagpadala ni kuya karon no sa mga nagpadala man sa kuya pangalawan sa kwarta. So matik din akong diretso ko nun nga kani pwede ba ni gipakita nako na okay agi diretso din ako dali-dali na ko pa-xerox. Thanks God kayo ako pasagdi gihapon no basta manawag lang jud kaniya walay lang jud. So success. Thank you Lord. Salamat pud kay kuya ate no nakatabang pud dako ang inyong ipadala karon ako mo akong gikuan sa video. So kaloy-an na okay na ko mobalik ko katapusan kay 2 weeks to 3 ang kuan ko na ang balik ko unya ang kaning chocolate ang naghatag na ko katong kuan ba atong mag-assist lang ko kaya siya naniot to na bakain ko aalisan pag maging ko na alauna pa man to alao plus 12 ka pendi nag-info ko da wala pa man siya naniot to takadaan ko pag una ko ani man balag kuan kay usog pa magad ko pero na muna ang ako lang gid na makuan akong tuyo paggawas na ko quarter to 3 na. So naa may jeep diretso na lang dito kay ganyan idagat ko naguban may ni Mayamiya og ni sakay mi dito sa terminal ba nagkita mi Mayamiya og ni Manang Utik channel
Kay pa kasaon siya diri sa Hinguo. Ya nagpatabang ko ni ate. Kay naapod siya sa atbang sa bidigo, nagpili-pili sa mga sapatos sa tanaw-tanaw ba. Wala pa gid nagkuan ako ni testing. Karon pa ko nagchat sila, nakuha na sila. Ako ginauna gidagandagan ako kay naapa diri ang depunan, wala na di ay gani kay night chips. Salamat jud kayo no. Nya di na rin ko maniudto diri. Nagchat si ate. Dungon ay papanid ko sa Jollibee. Pero dili na lang ko kay kana ako igastos sa Jollibee. Palit ko na lang ng sudan dito sa mua ay para kami tanan makakaon. Apil mga bata ay ng eskwela mga bata. Nya. Hulaton naguro na ko si Loy dito sa Balinguan. Hulaton ako para masakay na rin ang motor niya. Thank you so much ate, kuya. Salamat kayo sa tanan mga blessings. Kain mo ang buko sa kuha, labi na sa mga anak. Salamat kayo. Dakuting tabang na no. Salamat. Naibtan ko tunok pag nakakuha na ko sa video. Salamat kayo. Under na. Narik ko sa Balinguan, so dire ra nakukuhaon sa Balinguan. So naaman si Loy, ipanong na magpagas sa sakyan. Baktas rami guys. Pare lagi sa kaboy. Dipins pa kami guys. Lagun sa ba? Dipins. Ano man dipin? Nag-report ko. Ay nag-report. Nag-video na ko dani. Tapos kayo, 24. Ay i-appeal tuloy. Huwag up ko. Guys, I'm Miller. Baik, Kani ada. Para sa estudyante. Sila. Buti hindi mo. Og rice cooker kung 5 ka. Salmon 5 ra pud Testingan na to kay lamig to siya pag na Ah, kuan. Kanang pilit-pilit siya. pilit. Mo din na. Ana di ay bugas among napalitis hapsak. Palitra maling ko. Guys. Atong adobukon. Guys, para sa mga bata. Kuan guys, o nay tag 184 dagko na. Chumbo palit tag itlog para sa mga bata. A few moments later. Ay bugas. Arat. Bugas. Kapalit ko bugas. Nanay bugas no. Og itlog. Pan para sa kanto si Luloy. Hi guys Luloy. Kasi anting. Mga pi. Unya, asam tong nga kung dala uban. Ya nagkapita guys kay na ko na ni udto kay para dali-dali ra ba kay dugay kay ko naka kuan
Dugay kay ko naka gawas. Salamat jud kay Kuya no sa imuhang gipadala kay maoy ako nagamit sa para sa video. Thank you so much gidya kanimo ti. Salamat jud kaayo sa tanan ug sa mga blessings na imong gihatag kanamo. Nya liog ra may akong gipalit eh. Palit og liog. Og liog sa manok gani. Liog sa manok og palit pa rin kog isda. Ako pong itagaan si Mother Earth dani og liog para na pa'y masudan sila. Daghan kaayong salamat sa mga blessings. Ay napa manday Luy, asa man to ang kuan Luy? Kato ang ako napalit di ay chorizo og atosino ako ra ni paref ilan ni Mother Earth. Nya. Chay guys today. Ay guys, kung si Princess nag-ilis pa. Ang eskwela mo? Kilaw din na si Untim guys, na si Princess na lumaan. Kilaw na lang naman yun sa ating atog ko na yung palit ng kusudan dani. Ipa-Jollibee ko no, kung uban ni si Princess, kasulod din ng Jollibee. Na ako ito uban, hindi man ko uban yun. Puli-puli ko nun sila, di ko nun siya uban nun. Pag-ilis dito ka, kay ba? Pag-ilis tiniyang lipaya. Gipakitaan din ko niya sa dana na si Jay Jay. Nakailis na day ka guys. So naara, wow, congrats. Pakitaan ng perti na kong lipaya no dito sa kuan. So mao din ni siya. Okay, certificate of recognition. Yay! Princess for accountant for tuloy sa makuha quarter. Ang perti ng lipay o lipay kasi ya. Honor with high. Certification naman eh. Recognition. Perti ng lipay Ay. Pa yung taon kay siya. Ilaw sa ulim guys. Yung aning isa, pag-abot na ako, kapoy kayo. Pero kita siya certification di ay, recognition. Perting lipay niya. So congrats bebe. Oh. Siglilin na po. Karon ko uno ay sa grade 1 mada honor ko. Nya karon Magandang grade 1. gisa Bohol. Tagan man baray dito sa Bohol. Honor gid ko din he. So, kana honor da agay. Ito ibutang sa na dito. Honor ko jay, honor ko jay, honor ko jay. Yapon ka. Sino siya po? Ala ikaw, unsa man ka na honor ka wala? Ay na honor. Agoy na honor. Wala ka nagkatuluga man. Ay gid wala ka natulog ni na. Nagkatuluga man ka dito sa una. Sa una, hindi haguga. Badlongon man kasi mo maestra. Kaya ito ay gidgawa ko nagkatulog. Ang katulog ni siya guys dito sa eskwela, nagreklamo ang maestra. Sa una ra. Ay, wala. Naulong sa katabian. Sunod si Laling na po ako ba nun? Uban ka Ling? Sunod. Na magkuha ko sa kuan, ATM na ko pagkakuan na. Ban ko Pagkakuha ma. na. Ha? Ban ko. Nako naguban ka ganiya, makasulod gid ta dito. Kay pero wala gid kay nauna na ko. Aniha na ba ko nakabasa sa kuan ni ate nga dito na. Balinguan Ingang ako. ba sa sikwan mo? Ay di pa di balinguan daw. Yan si teacher mga. Ay, pag absina, day, karoon makakuha. Gid ka day. Ay, day. Ingon siya. Ay, princess. 59 in high Mag school. 90 na din ko, mada. Wow, thank you. Mag 90 na dayon. Guys, honor gyapon ko sa grade 6, mada. Ay, joke lang. Honor, kaya absinos.
Sa dua. Ala. Katulog Ikaw ka. maning kamot tog gabi ha. Right, man ako laling katulog lang. Dagko biya ya kuan na. Dili nakatulog ulit na di. Kaya akong ubanon ko na sa ni sa himuog. Uban sad ko, ma. Basta na mo dada. Kami dua maha. Ma, kami dua maha. Uy, Ginoo ko. Maha. Kilaw Kaon din ya, ta Jollibee ma. Andun ta Jollibee. Kami diba kay Jollibee. Na thank you te. Salamat sa mga blessings sa inyong gihatag namo. Nakakilaw ni. Salamat Cute. Salamat. Ha? Gibi. Salamat te sa among blessing nga nadawat namo sa kilaw. Pagkilaw. Ang kilaw naman. Ako magyapon. Uban din eh. Biluin. Utong-utong talong. Kanis ako mag-atuloy ng ugma. Uy, bis na taong mada. Kuha dito panakot bin. Napabay panakot bin. Guys, mga una data na kinilaw ni Untim. Nagkilaw dani dali-dali ra unya ang naapo dayon liog unya kanon na mo guys. Na mga una day mi mga bata tara. Hi guys. Mga una di ay ta guys, mga unta sa Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, in this wicked peace we are about to sin. From my baptism to Christ, O Lord, Amen. The Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. Ako de? Alam ko ba? Alam ni pa? I don't know. I don't know. Asan ka na? Dito sa bahay. Ang kanyo mong bahaw na imo? Sa mama. Ang man. Kani ang imo? Wala na? Hindi ko bumbay ba? Pugas ta kay magkinamot data. Turan duha. Kabi isbog dito bi. Kanya na ni agoy. Oo, pwede mo. Maybe. Duha ka buok imong plato o. Oh, isa ra di. Mga on dito guys. Ang isa. Ingkod sa ingkuranan. Naman say. Kuan oh. Lamisa terereng na pa lamisa siya adto siya sa iya papa duha. Okay, dani bi. Okay. Pinamot pa kay ang kaunang yung pinilo be. Ayaw sila sa bebe. Agapit kuya. Ang sabaw na yun. Ha? Ang sabaw. Hindi ko yung sa uwi. Ha? Dagan oil? Aman daw ko bahaw. Pangagya. Kaon ako. Bahaw yung pako. Tas.
Eskwela mo karong hapon? Ha? Sa buntag, naman nagyatag na teacher mo. Kana bi kay naghabol ka sa second grading. Ay na pag absin ka paron pa dong kon maunod ka ha. Kanya naman sa teacher April Second sa grade na karon. Homeless. Sego. Nga ba si teacher April ma? Dili na si teacher Wolda. Hmm? Ano na? Hmm? Hmm? Sumabot ko yung papa. Hindi maunor ako ugma. Kali na ko katulog eskwelahan. Ano na balik? Nasag kan ang papa de. Ano mo? Bukdong. Hindi makita. Nga be. Salamat kayo sa mga blessings na amo ang nadawat karon adlaw. Ati, kuya, thanks God. Salamat kayo. Nya nagamit po nako sa ako ang tining ako ang kuan ba pagadto dito sa ingoong salamat kay kayo. Murag giyahan jud ko. Han kayong salamat sa tanan no ninyong support nako namong tanan sa among mga video sa simple namong video diri sa bukid. Salamat kaayo sa wala nag-skip. Thank you so much no. Sanang gi-support sa tanan. Kay dili man ta makasweldo ug dili pud ta suportaan. So salamat kayo ninyong tanan. Ug hope nga tagaan tagkabaskog sa panlawas, ipailayo to sa mga katalagman o sa mga disgrasya. O ganira day kukutob, daghan salamat o God bless na tong tanan. Bye bye.